Update sa COVID sa Davao del Sur. Direksyon na ta dire sa itong probinsya sa Davao del Sur. Di na nato nilanganon pa. Onya, sa wala pa'y COVID mga higala, doon na po tayo polio outbreak. Importante gihapon kaayo nga mabakunahan sa kontra polio ang atong mga anak, ang atong mga apo, ang atong mga pag-umangkon nga nasa edad 5 anyos paubos. Kabalo naman mo unsa ka delikado kung mataptan og polio ang mga bata. No? Balo na mo ana. Pero sa di pa na nato isgutan, dire usa ta sa COVID-19 sa Davao del Sur ta diretso. Oo, no? Pila na ba'y kaso confirmed cases dinhi sa tulalawigan sa Davao del Sur as of this moment? For your information, ladies and gentlemen, doon na nakitay nagpositibo sa COVID-19 nga 24 kabuok positive. Nadungagan og duha mao nang 24 na. Usa gikan sa Sulop ug usa gikan sa Santa Cruz. Gikan sa 22 nahimo ng 24. Pila kabuok mga naka-recover sa atoa sa probinsya sa Davao del Sur. Doon ay mga naka-recover nga 17 kabuok. Meaning, doon na patay 7 ka mga nagpositibo nga naka-isolate karon. Ang uban din na sa to provincial hospital kay naman tayo isolation facilities din ha. Ang uban sa asa pa to mga lugar within Davao del Sur nga na ay mga isolation rooms. Gi-isolate sila, gi-monitor sila pag-ayo, aron niya i-check kung sila ba mamahimo ang sabsama sa uban nga mga naka-recover. Pero karong mga orasa, karong mga panahon na, ang 7 kabuok nga nagpabiling nagpositibo kaysa out of 24, 17 man ani ang naka-recover. Nagpabiling asymptomatic ang 7 kabuok nga nagpositibo. Meaning, wala sila'y mga sintomas sama sa sipon, ubo, hilanat, o unsa bang mata nga mga sintomas sa COVID-19. Wala sila ana according to Dr. Jonah Masungsong o ni Dr. Bosotros. Nakuha na to ning report mga bay tungod kay kagahapon sa opisina ni Governor Dodo Cagas. Gipatawag niya ang atong mga kadagkuang doktor, si Dr. Bosotros o si Dr. Masungsong din na siyang opisina. Kay para kumustahon kung unsa nay update sa to probinsya sa Davao del Sur. Moto. Doon ay mga nagpositibo na po, nadungagan pero mga asymptomatic. Gilaoman nila Governor Dodo Cagas ug sa mga opisyalis nga ilabi na sa mga doktor nga makarecover usab ning nagpabili mga positibo sama sa uban. Kaya mga asymptomatic man siya, sama na to, way gibati mga sakit, way gibati balatian, apa nagpositibo. Pero nganong kailangan i-isolate bisan walay mga sintomas? Tungod kay nagpositive siya at the same time para di siya makatakod o para maayo gid siya. Mabantayan siya, no? Kayong aksyon kag kalinturahon ana, dapatan man dayo kag tambal. Na naagyo din ha ang pagmonitor sa ato ang mga isolation facilities dinhi sa tulalawigan sa Davao del Sur. So maunay news mga igala nga angay ninyong ipahibalo sa katawhan sa inyong mga silingan nya dunay nagpositibo o kung mangutanag doon na nabay napatal, doon na nabay nakalasan sa itong kinabuhi dinhi sa itong probinsya sa Davao del Sur, wala pa og hinaot nga wala gyud.
Sa atong pagpangutana kang Governor Cagas ug kang Dr. Jonah Masungsong ug kang Doc Busotros, simba ko. Magyuta mag-ampo ani apan simba ko lang gyud nya doon ay mamatay tungod sa COVID-19. Wala mang tay di man ta pwede mag-cremate din o tay cremation din sa tuwa sa lalawigan dalon dito sa Davao City. Mahal-mahal ang bayad, nasa mudagan sa 65,000 kada patay. Petilisuda. So para dili maabot sa punto nga ingon ana unsa may pahimangno sa tuang gobernador atong tumanon. MWF dili man iyang kabubuton ang kining Modified General Community Quarantine, kaya di man pwede magpabilin tang ECQ o lockdown. Kay tama man pod, kung magpabilin tang lockdown, di ta mamatay sa COVID, mahurot tag kamatay sa gutom. Mo ang gobyerno, saom na to ni nga napamanggil ang virus. Pero maulagi, mga matay sa gutom ito makaigsunan, way trabaho, ay pangita. Kikinahanglan natong i-modified General Community Quarantine. Apa naa gihapon ang word na community quarantine, but pasabot, i-quarantine gihapon ito mga kaugalingon kung dili importante ang atong mga lakaw. Dili about sa mga essential needs, trabaho, palit og pagkaon, medical, dili ka pwede mo gawas. Naa gihapon ang word na community quarantine. MGCQ, Modified General Community Quarantine. Ang atong himuon, mag-amping ta, di ta magginahi sa tong ulo, dili ta magpabadlong sa katilingban. Kay kagahapon, galabad ito ng ulo ni Governor Dodo Cagas, kaninging ani, kay nagkadungag ang atong mga positibo. Unya di man takapugong ani because we are not under the lockdown already. Naan na ta sa Modified General Community Quarantine nga pagbuot sa IATF. Dili lang kay kita din sa probinsya sa Davao del Sur ang under sa Modified General Community Quarantine. Daghan pang ubang mga provinces. Mao na gibati karon sa itong gobyerno, sa atong gobernador, sa itong mga opisyalis, nga naag yung mga magpositibo, o nya dili ta kapugong ani kay modified naman ta. Ang ato na lang himuon, ang pag-cooperate. Kooperasyon lang natong tanan, sayon ra kayo. Sulti sa itong amahan sa probinsya, MWF lang, dali ra kay timan-an. Murag Monday, Wednesday, Friday. Masking, washing hands, og far distancing. MWF. Maurag yun na ato ang timan-an. Maglikay kita nga magdikit ta. Maglikay kita mga gatherings. Mabitaw gani sa mga simbahan, gitugutan na ang pagsimba tungod kay Modified General Community Quarantine naman taapan naalang sa 50% ang pwede nga makasulod simbahan para dili gyud magdikit. Okay? Isa pa sa itong mga pangutana kagahapong adlaw mga bay. Na nakahigayon kita sa pagpangutana ni Dr. Jonah Masungsong. Nangutana ko nga, Dok, doon na bay sa 24 tanan niya mga nag-positive sa COVID-19, doon na bay pipila o pila kanila nga natakdan ang ilang pamilya o nag-positive pod ang ilahang pamilya? Tubag. Ato man ko nang gipangutana tungod kay buot natong masayran nga if wala, no? Buot day pasabot, dili day ing ana dayon kadali nga makatakod ang COVID-19 kay kapilagod nimo nahalubilo imong pamilya, kauban nimo sa kaon, kauban nimo katulog, na mga bata, na mga tigulang sa miyembros panimalay pero wa may natakdan. Mao na atong buot i-emphasize, no? Pero
Ang tubag ni Dr. John na masungsong mauni. Dunay natakdan usa nga nagka-COVID pod ang iyahang usa sa miyembro sa iyang pamilya pero dili sigurado nga sa iyahang gikan. Kay napoy history of travel ang kadtong iyahang usa sa miyembro sa iyang pamilya. Usa lang kabuok pero wa pa to'y siguro kung sa iyahang bagikan. Sa pangutana nga dili ba yung anak kadali nga makatakod ang COVID-19 depende sa imong immune system, mga suking tigpaminaw. Muna itubag ni Dr. John na masungsong. So importante di ay pakusga nato ang atoang immune system. Importante di ay nagikinahanglan gayod ang kanunayng pagsunod sa MWF kay para di ta matakdan. Kay remember, nisaka na pod ang kaso. Ang good news lang mga bay, kay daghan ang mga nakarecover. Of course, walay patay. O niya ikatulo, asymptomatic ang atong mga pasyente. Okay? Napay usa nga angay ninyong masayran mga igsuon. Matod pa ni Dr. John na masungsong sa diyang ipatawag sa Governor Cagas gahapon, lauman pa nato nga madungagan paning ato ang mga nagpositibo tungod atong programa sa gobyerno nga papaulion natong mga stranded, katong mga OFWs, katong mga gikag Cebu City. Ikinahanglan sila papaulion pero sugaton to sila. Naay musugat sa ilahang mga health workers, hugot o strikto nga i-quarantine silang tanan. Nga mga 100, perting daghana, 100 kapin. Sumatod pa ni Dr. John na masungsong lauman yun na to nga naagyoy magpositibo din ha. Pero sugaton na sila, dili na sila pwede maglaroy-laroy. Quarantine yun na sila tanan. I-swab test na sila. Kay para sigurado. So pag naagani magpositive sa ila, i-isolate sila. Ang atong provincial hospital, natay mga isolation facilities, natay kanang mga bag-o karon di sa pag anang mga bahay pag-asa nato, temporary gihimo ng mga isolation facilities nato na nga maoy magamit kuno galig mulubo pa ang atong mga COVID patient. Pero si Governor Dodo Cagas nagsulti andam ang atong probinsya para ni ana. Sugaton sila, sigurado, istrikto nga di na sila makagawas samtang di pa matapos ang ilahang kwarantina. Okay? Maunay latest mga igala nga angay masayran sa tumakigsunan sa Davao del Sur. Andam atong probinsya, cooperate lang yun ta. Oras na to, alas 9:21 na sa buntag.